Ang sarap nga. So, hi guys! It's me again, Kat. So ang among buhaton karon is mag-challenge mo mukaon og ampalaya. So, akong kaupod nga mukaon is si Katrina and then si Ivy. So, pa naman ako ang ampalaya at sa lamisa, mga bugo. Kung bugo kayo, sugod-sugod na minaw niya. Pero pag ay nakuha ang palaya. So, amo ni. Show mo kon gibas biya bu. Anay guys. So mao ni ang kuan guys, ang palaya ang amo ni challenge. Amo ni gibutangan og suka din asin og limon. Sugdanan nato no? Sige. Bisig mo say. O better itong brown. Oh, pag iluwa way mo luwa ha. Way mo luha. Ha? Guys, oh. Black. Lamig man siya. Yes. Lami siya nga, butangan siya sang suka. Sino ka? Bugo. Oh, sili! Sili! Lahat! Ampalaya! Ay! Ay, gamay lang. Ay, magbiwa. Tight kayo siya guys. Bugo at palaya gani! Gutom. Gutom siya. Pait. Bugo ang palaya gani. Bugo! Nakabawas ko guys. Lami siya. Lami. Hindi na siya challenge. Lami, dude. Girl. Oo. Sunod guys, mag-challenge kami sa kamatis. Gago ka. Kamatis din na. Kamatis lahat. Ang cellphone dira oy. Kat man gud akong mangga. Bug mo. Kaya ginipis-nipis ang tanin mo. Baga pa. Kahila kong tazaan eh. Sa in. Wow. Uy, ayaw man kita yun. Oo, kaunay na ha. Ako. Ano? So guys, tulon nakakuan naman So, ara ito na pakita ha nga mag-ama kita sinada mo ang ikon ha. Look guys. Uy, ako itong Gago. So, Tanawa guys. na. Ako nini isang-sang ha. Go. Sang-sang na. Oh no.
ini. Lami mo na unang Ako? Oo. Dire. Ay, Sige ginako. siya guys, giluwa. Binugdaw ko? Mm. So guys, sila na lang adwa guys. So, Surrender na siya guys. May klaro nga challenge. kalud. Ah. Gamay na lang siya guys. Pahang lagi. Ah. Kita kaya kong bra. Mungin ito pang bra. Ang maganda. Bugo. Bugo lang. Natugka. Guys, gamay na lang yun. So guys, happy na siya madaog guys. So, biyong guide din siya sa kwan guys ha, sa mga taas of sugar. Oy! Diabeteson pala mo. Namin sila. Uy! Mapit na siya guys. Hilingan na. Uy, kahuk doon ako sa nalang. Kain na niya. Ang tagiyat ang vlog niya. Ang ito yung vlog. Ikaw pa. Ikaw pa yun. Biskot ko. Oh, challenge yung vlog na. Ikaw pa yun na. Last na lang. Kaya ikaw pa yun. Last na lang. So, guys. So, kita man dyan nato kung kinsa ni surrender, no? Si Katrina. Nakakita ko sa at ngayon. Uy, gago ka. Tanawa, guys. Wala, guys. Wala siya unod, guys. Ha? Wala siya unod, guys. So, tanawa nato, no? Wala siya isod, guys. Suka na lang, guys. Watching, and please hit the ring button and please like Subscribe. and subscribe. Thank you. Success, Jude, no? Bye.